Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Irang! Ay! Irang! Wasay! Unsa makay na itabo aning wasay? Taba! Naanak ko, say! Naanak ko! Pasilan na unsa magkataon na nga kong banay! Ay! Sus, kinaok ka! Say! Manaog na ko, say! Dalan, say! Agoy! Kasakit akong tampot! Agoy! Ako, naunsa ko amawa ka! Sama, oy! Nayaka, magugad niya! Oy, ayaw, day! Taburi! Taburi baga-baga, day! Animal ka! Sa tuhag danan! Sabay niya! Baga, day! Kakalmara ni mo mga media ka pa diyang wasaya ka tingalig makapanampit ka rin og tabang ni Noel Raing buanga ka. Agoy. Sa di ay na. Rabe! Rabe! Nasagpita! Naunsa lagi ka taon? Tarong asad ni pag-type nyo sila. Naunsa man ka taon? Agoy! Kasakis akong hawak ay. Waka ni mabali sa italawa ko no sa ibe. Ang dapit na kung ano din sa awa sa Naunsa lagi ka taon? Patabangin sa kong pabarog dere kay mulingkod ko lantay amaw. Nanimahong baga-baga, oy. Ay, salamat dinaling nakalingkod na gitang ko sa lantay. Kasakit ba gitang sa kong hawak, oy. Oy, amaw! Nganlan ko ni mong amaw. Nag-uol pa niya ko kasing-kasing ko niya nganlan pa ko ni mong amaw. Ano magkadairang, oy? Ako'y angay mangutanan ni Magngano. Nagtangkaan ka manggug dinagan. Nanaog ko ang nga nahog na lang noong ko sa danan sa itong payag. Aron sa rehon ka kay nanampit kag tabang na kung buanga ka. Bad na irang? Ginoo. Kita ka na ginoo. Gingan lang kong buwas ko asawa, ginoo. Wasay ni ginoo, ha? Milam da! Wa ka dong ginawa ni mo, di ka paminahon. Apil-apil ba ni mo na ginoo sa imang kabaong? Ako'y mangutanan ni Magnaon sa ka. Naon sa ka. Ako pa baba, malamoy tanin mo. Patay pa. Sige po kumuhilak. Birigris, Yarogin! Dapat pa. Birigris, Yanguren! Ruby Torres de los Reyes! Fira May Castillon! Lourdes Beltran, Tagalete! Mustang Liti ng Lourdes! Alam na tanahanay! Ngalugutang, nagmanang ka oray nga! Mas tiguang ka pa manan ng Lourdes! Nagmanang kang Lourdes! Basaha! Bebe, masahon. Oo, gitarong gud ay pag-type. Ang script sa writer, basaha! Unsa akong basahon? Ang script lagi basaha! Script! Ayaw ko ginamaway wasaya. Ayaw ko ginamaway. Aray! Gikusin mo kung nunggan kasakit na ba ito kusi. Unsa dahil tabo? Ay! Nganong dahil-hilak ka? Ato, nalimot ko na. Nairang! Ang isa to ang kahoy na! Naunsa! Nawa! Ansa! Nindutan ninyo paminawan, uy. Gaduit pa mong paguntana. Nakita ni mo! Kakita yun ka! Pagsaray! Unsa lagi kang tinood? Tinood! Unsa man kang tinood, ha? Ay, sapaw gani wasay! Unsa bang sapaw? Ikaw ni sapaw ko istorya irang! Ikaw bang sapaw? Di mauwi mong sapaw? Ikaw ni sapaw, oy! Time pasa! Suko ka dong! Mura bigyan akong anak dong, ay! Wa mambay. Mbay pero paistorha sa kutiwas. Ako ning anak tingan. Paistoryahon sa dato sa tiwas. Istorya anak. Nakita na ko ang sa tuwa kadlawon nako. Nilihik kini ug ni dagan-dagan. Babae sa kining siya. Hala!
Bye-bye. Tinuod ka ang isa to atong imong nakita nga ni Dagandang. Bitaw. Kay doon na isa tuwang mudagan. Bitaw sab no. Wa toy sa tuwang mudagan. Ay ambot ninyo eh. Namuragig akong anak ni Bataa oy. Pala, Babae sa tingog. babae. Ikay ambot! Masigi mata-mata lang ka anak. Anak naman ha. Nanangan ko di ba? Ay! Ade, di man tika anak no. Parihatag tingog. Tanawa ng mata ni mo. Natanawa, doon na itom. Punita. Iswa. Ha, unsa? Natulog si Luminous, Polar. Ngano man ka? Atong nadungog niya kaganiha nga gusto siyang mopauli kung diin siya gikan. Ubitaw, wala siya masayod nga aduna siya misyon din sa kalibutan sa mga tao. So dili pa kita mo biya dinhi. Gipitos niya ang iyang lawas ug dahon sa saging aron makatabon siyang lawas. Kinahanglan makamata siya aron ato siyang ikasulti. O sige, usa, duha, tulo. Bumtiyaya, yeah. Banana is saging. Apple is mansanas. Melon is pakwan. Milk is gatas. Shake them all. Halo, boom. Kinsa mo? Ayaw ka tingala, Luminous. Mga sinugo mi ni Halandong Zeus. Si Halandong Zeus? Tulab ang hari? Ngano? Paminaw, Luminous. Ay, ka-traffic ba yagariya? Ay, si Corazon. Kapag ito ginawa ka ako sa eskwelahan. Kita gihuyan lagi ko ay. Ngasada ba? Naipog din na naghuy na ako. Ay, lingayon ganyan na ko, Big. Karkisay na naghuy. So, kalar basta pag tinaghuy ay. Kuan, kanang binuntaging taghuy, bahala na. Musukol sa ko. Ay, lingayon na ko, Big. Lingayon na ko, hinay lang. Hello, miss. Ay! Ma-orderin na naghuy na ako. Ang naghuy, marang kinumot sa agda. Uy! Di ka gano'y! Oy, nga naman to. Nidagan pang amaw. Gusto ko kasi naibo ko niya. Siya na lang niya. Sultihan ta na kong nag-isa iyang likod sa may sambot. O yan, nakita iyang tinaguan nga. Gipapilit sa iyang sambot. Hanggaw ba itong bayota, oy? Si Riza! Riza naman to! Naratol ko! Si Razi! Ay naman to! Huwag man din Riza! Sa mga butanon! Huwag ako nalibot ang palibot! Hala! Uy naman to bata! Uy! Aray! Ingon sa doon ng labay sa kong sampot! Agay! Uy! Agay! Magpagikan! Ano gabali mong nilabot? Hala! Tingog ko dali makita! Hoy! Tingog ko dali makita! Ikaw ang namastaman sa kong sampot! Ay! Gago! Buslat ng daan! Ang isalaboy! Dugay ka kang naabutin niya! Uy! Matignaw mo dali na ko makita! Dili ka ba na nga imo kong gargarahan, ha? Kinsa ka ba, ha? Siya si Amon Tita. Ha? Oh! Nakaila ka sa niya, Razi! Oh, Ang tingog ko dali makita! Imong nadungog! oh, ako siyang nadungog ug ako siyang nakita. Unsa? Kaguyapon ako. Kaguyapon ko. Ay! Kuya ka! Titingalin! Antik ka! Kinahanglan nga daghan mig makahoy si Wasay ron kay wa na mi ikasognod. Kinalang makapundo mig mga sognod nga kahoy sod sa duha jud kabuan nga konsumo kay nating-uwan na ra ba. O nya paoghon para baning mga kahoy Yaha! Ay singgat na sayoy! Pangahoy na! Samok biyanin mo! Nagay bitin mo doon ni mo dahil singgi tayo na kay
Luwason da ka! Nasaba diyo, pastilan ba yan ni Wasay? Nagka-OA ka naman. Ni ako sundang ay! Basta inauwi, number one gani ko veteran o veteran sa nako siya. O veteran naman, sundangon ako siya. Hala, uy. Kahoy raman daing ning ako gigunitan. Ay, kahangga ba yato raman daing sundang. Limtano na ginintiguang ay. Dili akong kuhaon be. Dan, ang sundang. Da. Mayong buntag. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.